Pila ganito? Tamil man tingali to. Mumawag ako murag na nabangog ko tungod sa kadako nay. Nalipong ko kadiyot. Ambot ng tatay nimo. Amigo man kahakuno niya ng abogado ha. Nya pwerte manino makapaak, pwerte makapangayo. Sus ko. Acceptance fee pa lang daan. 50,000. Uy, baya! 50,000? Acceptance pa? 50,000 kayo do. Unya pa. Naipay. Kada hearing. Mangayo pag yung 10,000. May nang paliwatan ng abogaduhan eh da. Toras yangan. Attorney Ismukoy Bira. Oy, anong nag-hisgot mo, abogado? Ah, grabe sad kayo magkapangwarta ng abogaduha ko mo eh. Grabe mo lang. Grabe pa serious. Natural man ha. Di kang panilya ko itong abogaduha. Kusuga sa mo bagting kapanyilyahay. Kusog pa mas kampana sa pardo mo bagting. Oy, ay pagbugal-bugalan na ha. Ngil-ngil ka itong abogaduha. Wato'y pilipil disbruka. Permitong daog. Nya, mapil tagkapildi. Tiyaw mo na. Wap agi husay. 50,000 na dayon. Ah, tinuod na ko. Kada ko anong 50,000, asa man tang mangita ana. Kung kita gasugod building na tadaan, yan napay. Kada hearing, 10,000. Oh, ano libang tang sapi? Anak mo yun na kay ilam ng eskwelahan. Grabe sa jud siya makapaak oy. Irahan mo sa tag-ayo. Oh, so, naanak mo gina. Ato na obligasyon. Obligasyon lagi niya asa magkag 50,000. Be, asa magka mangibot? Ato alang sa nang ibili na dihang problema ha. Di lang sa tanay isgutan. Nay maayo ay mangita tag kwarta. Kay aron madayon ni atong kiha. Ayaw na lang ang nagkiha-kiha tiban oy. Total na luwas bitaw ka. Naong sa kapikta? Ato lang pasagdan ng nahitabo. Di rin mahimo. Kinahanglan masilutan dyan ang makasasa. Ay, nalantana. Ikaw tay, mangita kag 5,000. Mahimo ra manghuwam ka. Pila? 5,000. Kay ako mangita lang sa kugakuha. Nya ikaw nay, bisag ko sa kalibo lay mo ha. Ang saon man na nimo tiban. 5,000 ubos kalibo 6,000 raman na dong. Isabong taning manok. Pustahan na tog dako-dako. Kay naniguro ko mudaog. Asa mo kuha ng 5,000 tiban? Dong, kada ko intaon na ng uskalibo dong. Uy, asa mo ko manguhaan ng uskalibo? Pangita lang mo. Total, mahimo mong manguwam. Total, siguro ko mudaog ta. Ambil naman mo tiban? Eh. Sana. Uy! Kadaog gani tiban, kasunoy pa ni. Kitaaning gani. Ihaw ni. Awam gani pasong. Ay, nagsuway-saway di tayo eh. Basta karong Domingo, itari ko ni. Atong kwarta pa atong tag 10,000. Aron dako-dako tag madaog. Siguro kung daog yun siya. Jose, balik ka. Lingkod ka dali, balik. Nama ate mo? Lingkod to. Ikaw ba? Wala ka katuman sa akong sulti ni mo. Ano sa man pa? Diba yung mo ni mo, bantayin mo ate, na dili makadoon na Steven.
Ang wa ko malimot anak pa. Pan doon nalay ni tabo ni Tiban. Naaksidente siya. Lain si kay dili na tutag doon. Nga igala ko na to siya. Bisan pa. Tumana na akong mando. Kaya dili ko gusto na magkaduol na imong ating si Tiban. Aw, dili na lang kumusab pa. Igo na to, na nakaduaw mo niya. Pero di ko gusto na inyong pirmihon. Pilar ko ipaghigala. Di na lagi pa. Promise. Kanya, kung siyempre ito akong nadungga na magpasaka magkano kaso si Tiban. Oo, daw ka. Iya ko na magikiha tong nanglalag taro. Kay maubig ko na ito yung gatuklod niya sa pangpang. Nga, tuyog ito tuklod si Tiban. O ba? Ang ngayon sa ginamukiha si Tiban pa. Para mapriso sa dyan ang nagtukmod niya. Hapit ko mamatay si Tiban. Basi mag-apil-apil mo ng kasuha ha. Sutihin na si ate mo ha. Ayaw mo pang hilabot. Oo na. Kanya, magbantay mo ha. Napisangkin sa inyong mga bisita dere. Dali mo mag-istorya-istorya bahay na ha. Ingat si ate mo. Kasi, kung saan gusto pa? Ano gusto? Sopo, yun. Bawang pa nga. Gigan to sa hospital. Kapilan sa papay. Hasta katambutanga. Iya pa dyan itanong siya una-una. Usa man yun ito. Ningon ba sa papa ba? Yatanyagan ko naman nato kwarta si Tarok. Aron ba ang kuno na lang niya ang krimen niya iyang nabuhat? Unya? Ingno na lang niya ni Tarok. Nagitok mo niya Steven sa kalagot. Niya kinalan, way magamay na to. Siyara ang kuno niya. Bayra na to kwartas Tarok. Ayaw lagi. Pero susiha ko na ito ha. Kung tinuray bagi yung mukiya si Tiban. Uy, kaya lagi yun dito. Kaya yun. Mukiya gid siya. Ako mukiya siya. Hatagan na to. Abogado si Taro. Suportahan na to. Hatagan na to kwarta kung sintensyahan siya. Siya may mabulaka. Naipan niyo rito. Aron di ko pirmi ko yawan. Basta mauna na buhat ha. Istoryahe. Nya. Ako na ito. Sige, ito ha. Basta pasabot na pagbayo ha. Ngayon, di mo pasabot yung pagbayo. Narabay mong om. Utok ka dito, ha? Bitaw. Mapriso ka? Hindi, uy. Mas may na. Dim kita. Sito lang ba? Pabling kabling ka na. Ha? Basta na kapiso. Nay, mayong balita. Sama. Iha man yun, Steven. Mamiligro biya ka ni. Iingon akong amo, tagan ka kwarta. Basta, walay taong maamong. Okay na po anak. Unya, pila na yung pangayon. Kwarta? Oo. Depende sa isitensya na ko. Basta, tag 50 mil ang buwan. Kadako! Maabot og 20 ka tuig. Kadakog mabayran? Subayon mo nagpila, basta, tag 50 mil ang buwan.
ra kay na, uy. Ikaw ba'y mapriso rati? Lalimba.